Arestado ang tulo ka lalaking sospek human makuhaan og mga iligal nga armas atol sa gipaygayong search warrant sa kapulisan sa General Santos City. Apan target sa otoridad nakasibat. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Balog karon sa presuhan ang tulo ka mga lalaking sospek human madakpan atol sa gipaygayong search warrant operation sa CIDG-12 ug General Santos City Police sa usa ka panimalay sa Barangay Labangal, General Santos City, Biyernes sa buntag. Wala ang target sa maong operasyon apan tulo ka mga lalaki nga nag-edad kini og 30, 20 ug 50 anyos ang pulos residente rasab sa maong syudad ang naatlan sa maong balay. Nakuha gikan sa mga sospek ang tulo ka shotgun ug usa ka kalibre 45 nga pistola. Matod sa usa ka sospek, wala kuno siya kalibutan nga dunay gitaguang armas ang ilang higala sa maong panimalay nga gi-raid. Ako sir, nagano lang ko dito ni suroy lang ko dito gabi kay manghulam ko og cellphone sa akong parente. Tapos nag-chat ko og beer dito. Dito ra pud ko natulog sa Mayduyan. Sumala sa CIDG-12, sa niaging tuig pa nila gimonitor ang lihok sa ilang target nga si alias Commander Bato sa maong lugar. Base sa atong monitoring, nagmonitor ta ani sometime in the last quarter ng 2024 pa. So diha sa aning lugar daghan ni siya mga incidents nga mga pagpangmusil ug kanay mga nagpabuto. So ang mga community mismo diha, sila mismo ang nag-inform sa TUA. Posibleng mag-atubang og kasong may kalapasan sa RA 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Act ug COMELEC gun ban ang dinakpan. Samtang padayon ang hot pursuit operation sa nakasibat nga si Commander Bato. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.